Gipanguluhan ni City Mayor Rolando Clarex Uy ug City Disaster Risk Reduction and Management Department sa pagpanguna ni CDRRMD Chief Nick Habagat ang pagpahigayon sa full-scale exercise alang sa second quarter nationwide simultaneous earthquake drill sa City Hall karong adlaw Hunyo 18, 2026. Formal nga gibuksan ang kalihukan sa usa ka programa diha sa Tourism Hall kauban ang Office of the Civil Defense Region 10 sa pagpangulo ni Regional Director Antonio B. Sugarol ug uban pang mga representante sa nagkadaiyang regional nga buhatan. Gipakita sa nasangpit nga earthquake drill ang pagtamod sa mga kawani sa City Hall sa duck cover and hold, paggabay sa mga safety officer sa paghikling sa katawhan ngadto sa luwas nga open area, ingon man ang pag-ihap, pagsuta ug pag-atiman sa mga naangol. Gihulagway usab ang mga nagkadaiyang estratehiya ingon man ang mga kahimanan nga gigamit sa mga emergency response teams sa nagkadaiyang insidente gumikan sa pagtayog, pagkahugno sa mga gambalay, pagkasunog sa balay nga ginama sa light materials ug uban pang kadaot gumikan sa kusog nga linog. Lakip gipakita ang protocols og interoperability sa pag-activate sa Incident Management Team, Emergency Operations Centers, pagdeklara sa State of Calamity, pag-activate sa Public Service Continuity Plan ug uban pa. Gituki o gipaubos usab sa evaluation ang maong earthquake drill sa syudad alang sa padayon nga pagpahapsay ug pagpalambo pa sa sistema o koordinasyon. Isip inyong sulugoon sa katawan. Kanunay na kong ingon na ang binuot na serbisyo dili lamang makita sa panahon sa kalinaw o kalambuan. Labi na sa atong kaandam sa pagkatubag o pagtubag sa mga hakit o kalamidad. Bisag unsa pa nato ka malampuo na dili kita maiko sa kusog nga linog, kinahanglan andam kita. Kay ang pagpangandam dili pimailhan sa kahadlok, kundi pimailhan sa responsableng pagdumala o pagigugma sa atong isig katao. Laraw ni inig gipahigayon nga full-scale exercise nga mahulagway, masukod og masulayan ang kaandam sa syudad alang sa komprehensibong pagtubag sa emerhensiya o galing mo igo ang intensity 8 nga gikusgon sa linog. Kauban sa kamera, June Cañete, kini si Archie Pagayaman alang sa City Hall News Updates.